panahon pa ato nga isangyaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan ta magpadasigon kita aron di panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atuad siya dito sa kalangitan, naganda mo kuluyan sa tanan nga balaan. Ug mubalik siya dili sa kalibutan, kuhaulog nalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya dili sa kalibutan, kuhaulog nalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya dili sa kalibutan, kuhaulog nalinon ang nagtuman. Kuhaulog nalinon ang Mga higala, kumusta og maayong gabi kanyo tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is a Ho. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Ho. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo ta. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tasan sa mga langit. Ginoo, daghang salamat nga sa gihapon hangtod niining mga taknaa nahimo pang gawasnon ang mga mensahe sa kaluwasan nga ikasabod dinhi sa kahanginan. Tuguti nga kini nga programa o kini nga estasyon, mahimo kini nga instrumento o kasangkapan sa pagpaabot sa kahayag sa kaluwasan ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Itugot mo unta Dios nga ang mga nagapaminaw karon pinaagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan ug sila imong pagakabigon nga makaduol aron mga lagad dinha kanimo. Salamat Ginoo sa imong pagtagad ug pagtubag paghatag sa among ginapangayo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausaw pa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato usa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone og unya usa ta mo irog ngadto sa pinakamin portion sa atong programa. Okay. Ato ning nga naman ni okay. Okay. Sir, maayong udto. Adun pangutana man sa ni. Kini ang di lang usa tanan ay kay na may atong na pahibalo nga tubagon nga pangutana. Okay. Brother John, maayong hapon sa inyo dinha sa istasyonan sa radyo uban sa tanang naminaw aning programa.
diri sa amo ubay-ubay gyud ang naminaw niini nga programa kay ako man mamatikdan nga samtang nagadagan ang motor unya ang mga panimalay dinha daplin sa karsada amo nga malabyan nga nagsunod gyud naminaw sila niini nga programa sa kahanginan busa hinaot nga ang ila nga gipamatian ila unta nga dawaton og moalagad na sila sa Ginoo. Salamat sa pagbasa. Okay, salamat pud kaayo no sa mga ingon ana nga senaryo. Lipay mi nga nag-observe mo nga naa dihay daghan sa inyong dapit o lugar nga nagsunod sa pagpaminaw sa ato nga programa. Busa sa tanang mga naminaw ron, among ipaabot sa inyo ang pagpasalamat ug mga kalipay sa inyong paghatag og panahon aron inyong patalinghugan ang pulong sa Dios. Okay, last text nga akong basahon. Okay, Sir Evinite, kanunay mi sa inyong naminaw. May I ask you pangutana masadi kana dili lang usa tanino kay naa may pangutana nga ato nang natiksan nga tubagon no. Okay, ato na yung basahon. Sir, great lang unta ko sa akong igagaw ug happy listening at the same time happy birthday kay ugmang adlaw birthday ni Rinaldo Busas. Ray, happy birthday ugmang adlaw Ray, moabot na gid ka sa katapusang pizza sa kalendaryo. Happy birthday Ray. Okay, salamat sa gyud kaayo. Well, si Brother Libby sa dili pa mag-iban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Okay, ato nga tagaan usa og kahigayunan nga malili ang ato ang monitor aron atong mahibaluan ni og taga-diining dapita o nasuras kalibutan nagsubaybay ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, mayong gabi mga kaigalan atong mga suki o mga pinalangga nato nga mga tigpaminaw, mga viewers. Atong gina-welcome nini nga tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede mo makapadangat og maminsahe sa among mga number ni Brother John nga among gina-announce no kanunay ang among official number namo kay panahon na nga atong pagbasahon ang inyong mga importante nga mga messages. Nialang sa atong mga viewers o mga followers sa Facebook, palihog no ato pong i-share ang ato nga programa ngadto sa atong mga silingan para makapamati po sila or atong mga friend makalantaw sila o niya ma-blessed po sila higala pinaagi sa ilang pagpamati sa mga pulong sa Ginoo. Nialang sa itong makahigalaan sa naminaw karon nga naay mga sound system nga ilang gipalanog ang atong programa ato sang gipasalamatan ang tanan. Okay, mga ta mga higala sa pagbasa nining pipila ka mga mensahe nga atong nakita sa screen. Niya si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby og sa mga kaigsuonan nga makanunayong naminaw og nagaview nini nga programa. God bless sa tanan. So maayong gabi ni mo diya Brother Ronilo o niya pod si Noipi Moreno. Good evening ninyo Bro Lib o Bro John og sa tanang kapaglao maayong pagpaminaw sa Jesus is our hope. God bless. Okay, niapod si Ramil Pasinio. Mayong gabi kapaglaom, kumusta mga kuya? Okay Rami, Brother Ramil. Okay Ramil Pads, kumusta mo diha sa kuan? Kumusta mo diha sa Kinatarkan? Hope nga okay lang gud kayo ang inyong kinabuhi diha. Okay, ato ning lilion makadiyot ang mga higala nato nga nag-love o nag-like sa ato nga programa. Okay, ato nakita si Aurelia Villafuente, si Larry GR Punay, niyasad si Albert of Yasa Orbita. Ato sa nakita si Caroline Marikit Galiares.
Ni aritas mga nag-like ni si Brother Ronilo Itang. O niya sad si Brother Gerardo Lubitania. Daday, may gabi ini mo diha daday og ni Mami Banji og sudo kabataan. Salamat kay daday. Bisag naa gid mo layo kayo pero maduol gid mo din sa tong programa, maduol gid mo sa among dughan kay kanunay mo nga nagabyo dinhi sa atong program. Kumusta mo nang tanan diha? I hope everything is all right, no? Ang Ginoo magpanalangin, magpakamaayo diha ninyong tanan sa nasod sa Australia. Okay, ni asad si LC Pitogo sa San Jose, Bourbon. Ni ato pa ganing tanaw ning uban, ni asad si Ronaldo Bragat, ni asad si Jeffrey Joseph Distora Nobabos. Ni ato pong nakita dinhi si Noipe Moreno, si Abdel Repolyo, si Conguande, ni asad si Tata Likay-Likay Sanglitan. Okay, muna ato nakita karon nga nakig-uban sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, karon taon-taon higalag na mo pasok nga mga messages ato sa gihapon ng basahon, no? So magpadayon na sunahan akong ihatag ang panahon ni Brother John Dihito. Okay, daghang salamat Brother Libby adto ta sa pangutana, no? Kini ang ato ning tagaan og atensyon unya Brother Bibot. Salamat sa kahigayunan nga imuhang gihatag sa atong pag-text kaganina god medyo nakalahutay ko sa imuha tungod kay naghulat ko sa exact time sa ato nga hulat nga maabot ang oras sa mga estudyante kay naghatag bata og slight Bible subject sa ilaha ug unya while nga nagpaabot ko sa oras nag-text ko nimo unya salamat sa imong lahutay sa text unya salamat Brother Bibot, no, sa imong pagsabot sa pulong sa Ginoo. Okay lang padayon ni kinahanglan ra gyud open mind gyud ta unya dili ta anang paluyal-luyal ta sa giingon natong namat-an og mahayag. Well padayon dili na problema ang kanana ang desisyon kay moabot ra na sa imo human gid nimo tagaig kahigayunan ang pulong sa Ginoo sa imong kasing-kasing and hope nga imong tinud-on ang imong gisaad nga mangita ka sa simbahan, no? Anya matod pa nimo nga dili manggid ingon nga duol kay tulo ka barangay naa ang simbahan sa Daplin sa Karsada, simbahan sa SDA pahimusli na nga makabisita ka dinha unya sa paghigayon nga makabisita ka pagpailalang nga usa ka sa ato ang radio listener sa ato nga programa. Unya ang mga Adventista nahibaw na gyud kaayo sa atong mga programa gani kita ila gid tang giuban kanunay kining atong programa sa ilahang mga pag-ampo every morning and evening, no? Okay, ato ning basahon ning imuhang kuan Brother Bibot kining imuhang text dire and hope nga naa ka imong asawa imong mga anak unya mas nindot nga na imbitar to nimog dayon tong imong bayaw ug ang imong ugangan, no? Okay, maayong gabi sa inyo diha sa Radio Pastor. Kamo dako kaayo mo og pagsalig anang kasulatan. Tinuod gyud nga makaluwas na sa inyo para namo dako among pagtuo nga maluwas mi sa mga santos kay sila mga maluluyon. Si Bibot ni sa Kagnukot, no? Kagnukot, I'm sure sa imong gikagwang Kagnukot ni Bilyabaliti, no? Daghang kaayong salamat Brother Bibot. Okay, ako paning balikan ha. Ako ning balikan. Maayong gabi sa inyo diha sa Radio Pastor. Kamo dako kaayo mo og pagsalig anang kasulatan. Tinuod gyud nga makaluwas na sa inyo para namo dako among pagtuo nga maluwas mi sa mga santos kay sila mga maluluyon. Si Bibot ni sa Kagnukot. Okay, daghang kaayong salamat Brother Bibot. Ang amo diri Brother Bibot dili pagharang o pag-insulto sa imong gituhuan nga maluwas mo.
Yan ang mga larawan o giilan yung mga santos. In other words, mga balaan. Kay ang word good nga santos, Spanish word man na. Kung imong sa Cebuano na balaan, sa English na saint or holy. Ang amo diri dili ingon nga pagharang o pagsupalpal sa imong gituhuan o gibarugan, kundi ang amo ang pagpasabot. Kung unsay imong gituuhan diha, padayon nina kay nahibaw ko nga kanang imong gituhuan moabot ra ang panahon nga kanang imong gituhuan imo ra pud na nga ilhon diha sa imong kaugalingon nga sayop di ay ang imong gituhuan. Well, mahitungod ni anang imong giingon nga dako mo og pagsalig nga maluwas mo ni anang mga santos kay lagi sila mga maluluyon sigon sa imong hunahuna. Sulay ko nun ni pag-analisar Brother Bibot sa Salmo 115 3 ngadtos 8. Apa na nga mong Diyos anaa sa mga langit gibuhat niya ang tanang nakapahimuot kaniya. Ang ilang mga Dios-Dios, so kana mosulod na daan ang pagasultiha. Giila man na sa Biblia Dios-Dios. May mga mata apan dili makakita. May mga igdulungog pero di kadungog. Naibaba pero dili kasulti, na ilong dili makapanimaho, na kamot dili makahikap ug naitiil dili makalakaw. Now, kung diha ang inyong pagunahuna o pagtuo nga maluwas mo kay maluluyon sila, sa unsa nga butang o paagi nga maluwas mo diha, matabangan mo alang sa inyong kaluwasan nga naay mata dili makakita, kunya naay ilong dili makapanimaho, naay baba dili makasulti, naay dalunggan pero dili makadungog, naay kamot dili makahikap, ug naay mga tiil apan dili makalakaw. Nakuha ninyo ni ang punto, Brother Bibot. Palandunga kung sa unsa og diing bahina nga matabangan mo diha nga maluwas mo. Duna ba'y inyong nabasa nga mga newspaper o kaha nakita ninyo sa mga telebisyon nga dunay mga trahedya sama ni anang sunog? Nakakita mo? Nakabantay ba mo? Nga ang mga larawan mo'y gikugos-kugos hinuon sa mga tao, imbis ang larawan nga gituoan yung makaluwas mo'y mutabang, sila na gikugos-kugos gitabangan aron dili maapil og kasunog. Kining mga butanga hayag og dayag gyud unta nga naghatag nig pahibalo alang kaninyo nga kun unsa man ang inyong gituhuan nagpaila lang gyud sa dako nga kasaypanan. Matud mo nga dako mo og pagsalig. Sa Biblia, wala isulti nga ang pagsalig nato adto nato ibutang sa mga imahen, sa mga larawan o mga linilok, kundi adto sa Dios. Pamatii ang gipamulong ni Kristo. Sumala sa Juan 14:1, nag-ingon si Jesus, kinahanglan dili magkaguol ang inyong mga kasing-kasing, sumalig kamo sa Dios o sumalig usab kamo kanako. Asa ba ang pagsalig nimo ibutang diha sa mga larawan, mga linilok? Sa mga santos, dili. Asa man ang imong pagsalig, matud pa ni Kristo, sumalig kamo sa Dios o sumalig usab kamo kanako. Ang pagsalig diha sa Ginoo mo'y importante o gikinahanglan, dili diha sa mga larawan o sa mga linilok. Patalinghugi ko ni ang gihisgutan sa Brother Bibot dinhi sa Herbihanon, no? Sa Herbihanon kapitulo 8 versikulo 12, kung unsa dinhi ang kuan kay matud pa nimo nga dako ang inyong pagsalig sa mga santos kay sila mga maluluyon. Pero sa ato nang gibasa, ang pagsalig dili diha sa mga larawan ug mga linilok, kundi ang pagsalig dili sa mga larawag mga linilok, kundi kang Kristo. Ingon si Kristo, matod pa niya, kinahanglan dili magkaguol ang inyong mga kasing-kasing, sumalig kamo sa Dios o sumalig usab kamo kanako. So ang pagsalig ngadto sa Dios, dili diha sa mga larawan o sa mga linilok. Well, sa imong giingon nga ang mga larawan, mga maluluyon sila. Ang tinuod pagkasulti, Brother Bibot, dili mahitabo nga makapakita, mubati og kaluoy, kanang gisulti bang na ay mata di kakita. Kanang kaluoy, naana sa imong makita og unsa, unsay imuhang unsay imuhang nakita usa kadiha sa imong makita mubati kag kaluoy na natong nangaging semana dunay
babae nga kumot gyud ang akong kasing-kasing nagkuan sa bata unya tulo ka bata ang iyang gidala. Ang usa arang usa kay kinini ang kuan kanana ang may buot-buot na pero ang ikatulo gamay pag yun in town og unya kinini ang tan-aw nako atong kamagwangan kamagituluman ka bata iyang gidang ang sinilas wa magpares naglain-lain ang kolor lain-lain pud og size og unya ang katong ikaduha wa gyud sinilas unya hingduol siya nga sir makahangyo mis imo sir og tabang nako ngano di ay day unsa man di ay nga tabanga ang inyong ihangyo sa ako insya nga wa pa mi kuan sir gabi wa mi panihapon kagani na buntag nagkaon mi og pan tagsa lang gyud ka buok unya wa pa gyud mi paniudto sir hapon na pwede ba nga kuan pwede ba nga makakuan ka pwede ba nga makahangyo minimo nga pakan ami sir kanang mahitungod niya na naganing hangyo ang pakan ami dili na sayon nganuman tungod kay mauwaw magyud ang tao pero tungod sa kagutom ning hangyo na lang gyud nga sila pakanon nahalingi-lingi ko og unya nahitabo gyud pud murag paagi gyud pud siguro sa Ginoo nga makatabang ko kay while nga nagpatubil ko sa gasolina purti na kong kurata gyud kay kanini ang nagtalikod man ko unya nangayo nun sa kog pasaylo kay medyo nakuratan maguko niya medyo nakuan gid natursi nako kay diri magos likod abi na kog unsa na nya ingon niya nga bay wa ba isa bay pun ani ingon ko nga ay okay ra kay kuan kaigo pa man kanilang sa dili ako mo bayad og unya tuod man napuno ang tangke og unya iya pagyud ko nga gipakapinan og 500 pesos ingon niya nga dili gid mi makahimo anang inyong mahimo pero ginagmay lang ni saon nga pobre man sa gid mi tanaw ha sa 500 pesos nakataba nga gihatag niya nakatabang ko aning babay tulo ka bata og unya napakaon nako sila sa 500 ang sa 500 napadad-an pa maginako pud og pagkaon sila doon na nalagay 173 nga nabilin sa 500 173 ug naminaw ron ang naghatag nagos 500 pasayloa lang gyud ko pero indulhensya sa tus Ginoo tong kwartahan nimo nga ang gigutom nakakaon unya kini siya kaluoy na sa mga butang nga imong nakita pero ang tinuod ang kining larawan linilok asa man diha ang kaluoy nga naay mata di kakita naay dunggan di kadungog naay ilong di ka panimaho naay baba di kasulti naay kamot di kahikap naay tiil di makalakaw sigon sa gisulti dinhi sa Salmo 115 3 ngadtos 8 karon giingon nimo nga dako mo pagsalig kay mga maluwas mo kay sila mga maluluyon pero sa atong gibasa ang pagsalig adto sa Dios dili diha sa mga larawan o linilok kanang may tungog mga maluluyon dili gid mo bati og kaluoy na kay di gani kakita di kadungog di kalakaw di kahikap pero asa man ang tao makakaplag og kaluoy kun atong basahon dinhi sa Hebreanon kapitulo 8 bersikulo 12 nag-ingon niya gisultiyo Brother Bibot matud pa dinhi kay ako magamaluluyon sa ilang kalapasan ug ang ilang kasalanan dili ko na pagahinumduman. Kinsa ang makahatag sa ato og kaluoy? Ang Dios. Kinsa ang aton saligan? Ang Dios. Dili diha sa mga larawan o mga linilok nga giingon yung santos nga maluwas gyud mo kay sila mga maluluyon. Ang pagsalig adto sa Dios, ang kaluoy diha sa Dios. Ihatag dinhi sa ato. Tungod niya na Brother Bibot didto salig sa Dios didto pod paglaom sa Dios nga makadawat ka og kaluoy dili diha sa mga santos nga imong giingon no karon kung atong tan-awon kay matud pa dako mo og pag-ila og pagsalig tungod kay lagi mga malulong maluwas mo pero kung ang kaluwasan mo'y atong hisgutan Brother Bibot uban sa tanang mga naminaw dili nimo na makaplagan diha sa mga santos dili nimo na makaplagan dinha sa mga larawan o mga linilok kung dili makaplagan nimo ang kaluwasan diha sa Ginoo diha sa Ginoo
O unya, kung atong basahon ang 45:20 dinhi sa Herbihanon, matud pa sa Herbihanon kapitulo ang dili Herbihanon, Isayas 45:20, atong tan-aw dinhi kung makaluwas ba. Mo nang ingon ako nimo Brother Bibota, dili ingon nga gisupalpal ka namo sa imong gituhuan o gibarugan, ang amo diri ang pagpasabot. Kay maunag gyud ni karon ang insaktong panahon ug higayon nga ang mga kamaturan nga natago diha sa inyo nang mahibaluan. Wala nay lain pang kahigayunan pa nga maprangkahan mo sa pagsulti sa kamaturan, gawas lamang dinhi sa atong programa sa kahanginan. Ngani salamat nga adunay daghang mga tao nga nag-ampo nato ug nagtabang nato nga makalahutay ni sa kahanginan ang atong programa. Kung atong tan-aw dinhi sa Isayas 45:20 nag-ingon, panagtigom kamo og panganhi pahaduol kamo sa tingog, kamo nga nagpakagawas sa mga nasod, wala ing kahibalo kadtong na nagdala sa kahoy sa ilang linilok nga larawan ug na nag-ampo sa usa ka Dios nga dili makaluwas. Gisulti na nga ang mga linilok ug mga larawan sa inyong mga pag-ampo dili na makaluwas. Sa imong giingon nga dako mo og pagsalig nga maluwas mo, nga tabangan mong maluwas kay sila maluluyon. Gisultis Biblia ang kaluoy gikan sa Dios, ang pagsalig ngadto sa Dios, ug ang mga larawan ug mga linilok nga imong giampuan sigon sa atong gibasa dili makaluwas. Ayaw kalimot, Brother Bibot, uban sa tanang manaminaw, ikaduhang Timoteo 3:16, ako nasad ni nga hisgutan ng bersikulo kay mahinungdanon ni paras matagusa. Naging ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Remember, nga ang Dios mo'y nagtuga. Sunod, nag-ingon nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So karon Brother Bibot, sa imong sa imong pagpaminaw uban sa tanang naminaw karon, natudloan mo dinis bala ang kasulatan nga ang pagsalig iadto nato sa Dios ug ang kaluoy ang magahatag ang Dios ug diha sa mga larawag linilok dili makaluwas kay ang makaluwas ang Dios. Og sigon sa atong gibasa dinhi nga ang mga larawan nga linilok sa ginaampuan dili gyud makaluwas. Ug kay dili man makaluwas, kinahanglan nga atong uturohon i-correct nato ang ato nga pagkinabuhi ug pagtuo gikan sa walay kapuslanan alang sa kaluwasan ngadto sa atong ikaluwas. Remember nga ang larawan dili na makaluwas sigon sa ato nga gibasa, ug kay dili man makaluwas magngita ta nga makorek ang atong sayop nga gituhuan ngadto sa ato nga kaluwasan ug way lain nga makaluwas nato ang Dios lamang. Karon kung ato gyud ta nga tan-aw dinhi ang gisulti dinhi nga matud pa nga kamo dako mo pagsalig anang kasulatan maluwas yun ka mo ana nang kasulatan. Isulti ko sa inyo Brother Bibot uban sa tanang mga naminaw karon, bisag kapila pa ni og bisan pag mahitabo man nga ang tanang nasulat sa Biblia masulod sa imong utok, dili ka gyud maluwas aning Biblia. Dili kasulatan dili ka maluwas. Kay kung maluwas naman lang ang tao sa Biblia, kami diri siguro ming maluwas kay ining amo Biblia kaluwas Ginoo nanguan ni nagakana na ang nanubra ni. Pasalamatan ko sa Daddy Luloy nga iya ko nga regaluhan pag-anhin niya sa Pilipinas o kanang Greek and Hebrew Bible, kanang maghikap-hikap ko pastilan kalayo o gigikanan ani ni ang Biblia ug wa pay taong nagasas ako ani wa gidin tawo ko katinil ini Biblia. Well, kung maluwas naman lang ang tao sa Biblia, kambi dire siguro gini maluwas kay naghinubra ang amo Biblia ni Brother Libby. Pero dili na kay gagarantiya nga ang Biblia maluwas ka sa Biblia. Kinsa ang makaluwas? Si Kristo. Ang Biblia nagtudlo lang ngadto kang Kristo nga maoy makaluwas sa tao. Pamati, ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15, nag-ingon dinhi. Ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Diin ang tao maluwas, diha gyud pinaagis pagtuo kang Kristo. Pero sa atong gibasa, ang kaluwasan makagagahom sa pagtudlo kanato ngadto sa kaluwasan.
Busa importante gyud nga ang tao magsusi ka sa kasulatan kay kini mutudlo nato ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Mao man gani nga si Kristo nagdasig nato dinhi sa Biblia sumala sa Juan 5:39 ingon ni Kristo, kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Ang kasulatan matud pa ni Kristo, kamo nagasusis kasulatan kay naghuna-huna mo nga magpinaagi makakaplag kamo kinabuhing dayon. O gunya ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Ug kay ang kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Kristo aron masayod ka, makaila ka nga si Kristo mo'y makaluwas ug manluluwas, susiha ang kasulatan. Nganuman importante ni kay magtudlo ni nato ngadto sa kaluwasan. Kung imong tan-awon magtudlo ngadto sa kaluwasan sa 16 nagingon ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo muna magsusi ta sa kasulatan aron ta matudloan. Alang sa pagpamadlong magsusi ta sa kasulatan kay aron ang sayop nato nga gituoan ug gibarugan mabadlong ta. Alang sa pagpanulid magsusi ta sa kasulatan kay sa ato nga pagsupak sa kabubuton sa Ginoo bawog ug baliko ta sa pananaw ug sa atubangan sa Dios busa pinagis kasulatan tuliron ta. Sunod, og alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, magsusi ang tao sa kasulatan kay diha sa iyang pagkadautan, matutuon ka sa pagkamatarong dinhi sa balaan nga kasulatan. Yugad ba po, Brother Bibot, uban sa naminaw karon nagingon sa 17, aron ang tao sa Dios mamahingpit masangkap alang sa tanang maayong buluhaton. Diin ang tao makabaton og kahingpitan, diin ang tao mahimong sangkap sa maayong baluhaton dinhi sa balaan nga kasulatan. So hinaot Brother Bibot nga nasabtan nimo ang mga punto o ang mga lusok sa mga pulong sa kamaturan dinhi sa balaang kasulatan nga atong gibasa. Busa ang kasulatan dako kinig kapuslanan alang sa atong kaluwasan kay mutudlo ni alang sa kaluwasan. Muguha kog example. Halimbawa, nagsakay ka og barko painggikan sa Cebu paingon sa Manila. Kung imong tan-awon, imong mabantayan na, no? Kung naalang ka og ari ka sa driving, og naalang kay kanang sketch or direksyon or mapa, bisag wa pa kaanha kaanang lugar, makatultul ka gyud tungod kay naa may karsada. Himo na nga kan this way to una na ay mga kuan diha mga direksyon, na ay mga signboard, no? Unya matultulan gyud na nimo ang imong adtuan. Pero lahi gyud ni ang barko nagsakay kag barko, way karsada. Ang barko nagdagan adlaw o gabi way karsada. Ug unya huna-huna ka nga kining barko adunay tutulo ka mga butang nga importante kataong importante. Una ang kapitan. Sa samang pagkaagi ang tingog sa kapitan, ang kapitan murag siya bay tag-iya lugar, gana bang na nag-iya murabag temporary owner sa barko kay wa nay laing bugat og tingog nga masunod dina sa barko, kapitan ra. Ang pangalawa ang chief engineer. Ang chief engineer tuan na sa ilawom sa makina, dito na sa ilawom. Nay daghang mga engineer pero siya mao ang chief. Then ang usa sa mga punto gyud nga ikatulo nga importante ang timonel. Ang timonel. Busa kapitan, chief engineer, ang timonel. Ug unya, kining tulo dili gid makadagan ang barko sa tulo nga may usa nga wa ani ning barko. Pero doon na sad panahon sa igikan ang Coast Guard man mo'y paggikan gidunay gitawag clearing, dunay duha ka butang nga gikinahanglan sa barko kay bisag na ang kapitan, bisag na ang chief engineer, naa ang timonel, kung wa ni siya'y mapa ug kumpas ang barko nga dala, dili gina pagikanon sa Coast Guard. Ngano man tungod kay importante ang mapa ug kumpas sa biyahe sa barko. Tan-awa, walay karsada. Unya ang barko nagdagan panahon sa kagabion ang suga diha lang sulod sa barko pero wa gili sa mastra kang ang hayag mo'y naguna ngadto sa karsada. Pero ang barko wa nay suga dito naguna diha sa dagat wa pay karsada.
Pero matingala ka nga naman nga ang barko makaabot man sa lugar nga iyang adtuan tungod na sa mapa ug kumpas. Unsa man ni ang gamit aning mapa? Ang mapa nagtudlo na dinhi agi. This is the right way mo ni hustong agianan. Ayaw diha kay bahura na. Unsay bahura? Mabaw, masangad ang barko. Dinhi agi ayaw diha kay parula na. Na ay isla, mabangga ka diha. Ug unya mga kaigsunan, mao gina ang mapa mo kanunay gisunod sa kananaang barko. Ug unya ang kinini ang kumpas magtudlo na og diin kana dapita na himutang north, east, west ug south. Hinumdumi nga kung kaluwasan gani ang imong gyud nga kinini ang kuan imong kinahanglanon, wala gyud kay lain nga kaduulan dinis bala ang kasulatan kay mauni ang mapa, mauni ang kumpas nga motudlo nimo paingon ngadto sa baybayon o sa lapyahan sa kaluwasan. Busa Brother Bibot, ayaw ka na himua, ayaw padayuna ang imong nahimutangan karon kay nakasabot ka na og saunsa nga paagi nga ang tao mamaluwas. Kay mo ni ang gipasabot dinhi sa balaan nga kasulatan. Matud pagani nga ang kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Kristo, busa aron ka mahibalo ug unsaon nimo pagkinabuhi sa tubangan ni Kristo ug sa iyang amahan. Susiha ang balaang kasulatan kay mauni ang mapa, mauni ang kumpas nga magtudlo nimo og nako paingon ngadtos baybayon sa lapyahan sa kaluwasan. Tingala ka, walay suga, walay karsada, apan ang barko nakaabot dito sa iyang destinasyon tungod na sa mapa o kumpas. May naahimo kong kasinatian, nagsakay ko sa niadto dugay-dugay na sa kanang gitawag og Butuan Princess nga barko. Og unya nahitabo gyud, nahitabo gyud nga dunay dili maayong panahon inunta unos perting dagkuag gid sa kinini ang bawd unya gihilakan na sa daghang mga pasahero labi na sa mga babae. Ang uban nagkinuha ay sa ilahang mga rosaryohan, nagsigi nagrosaryo. Ang uban may gidala-dalang gagmay nga tagdangaw hapit ang gidagkuon sa Santo Niño uban pa mo'y gisigi na lang sampit sigampuan kay ang barko daw paniid nimo makuan na gyud malunod gyud. Hingsaka ko dito sa pilot house. Og unya sa diha nga ninglili ko dito pero nang gunit-gunit ko kay malabay ka magyud. Ang kapitan diha gyud sa kiliran sa timonel, ang kapitan Sigig Mandar, surbisti, isti, wisti, surbisti, isti, wisti. Busa matag karon og unya magmandar ang kapitan, ang timonel muliso din adto iyang irumbo. Og unya sa diha nga na milabay na ang inunta oras nga nikalma na ang timonel, nakita nako nga siya gimanduan sa kapitan. Busa ang kasulatan mo'y magmando nato nga maluwas ta. Apan dili ang kasulatan makaluwas kun dili si Kristo. May lain pa nga akong naobserbaran gikan ko sa Negros, sa Escalante City, dinis Barcelona paingon sa Taboylan, Cebu. Sa diha nga nagkaduol na gyud ang kinini ang barko mudunggo na, sakay ko sa Navistar. Anya kadtong higayon na ko anto kanana ang association, gi-invite ko sa mga kaigsunan, usa sa mga speaker silang association. Pagbalik nako didto gid ko sa pilot house. Ang kapitan sige nagamit og kanana ang inunta megapon, Sigig Mandar. Pabor is tribor. Tanaw ha? Pupa, prua, pupa, prua. Pupa, prua, pupa, prua. Tanaw ha? Pabor is tribor. Pupa, prua, pupa, prua, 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 pupa, pupa, prua. Matagmandar sa kapitan, ang timonel, tuwa dito nagliso, nga adto niya palihuka ang barko. Dada Bibot, uban sa nang naminaw, walay laing mamandar sa imog sa akong kinabuhi ang Ginoo nga niya magsusita sa balaang kasulatan. Ang Biblia gitawag ni og pulong sa Dios. Sa Juan 1:1 nagingon, sa sinugdan mo ng pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong aron kagiyahan ka sa Dios sa kasulata sa imong kaluwasan
susiha ang kasulatan. Isaias 34:16 nagingon, susiha ninyo gikan sa basahon niyo ba og basaha. Unta magsusi ug magbasa mo sa balaan nga kasulatan. Salamat Brother Bibot uban sa nang naminaw karon. Si Brother Libby maghatag og dugang nga pagpasabot ug pagpatin-aw sa inyong nakasabot ug natin-awa na nga mga hunahuna karon. Mabuhay ka Brother Bibot uban sa nang naminaw. Okay Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Ato ning lilion makadiyot mga higala. Niya si Edwin Notarte. Maayong gabi mga kapaglaom. Og ninyo Brother John og Brother Libby og sa tanang naminaw watching from Ormoc City. Greet lang ko sa akong amigo naminaw si Saddam Talabok og si Bimbim. Og salamat kayo sa inyong program mga Brother John o Brother Lib. God bless po. Ang Ginoon magapanalangin kanatong tanan labi na sa naminaw karon sa nagkalain-laing mga dapit. Okay, mayong gabi diya Brother Edwin. Na may isang gabi sa mga Disor family diya sa Ormoc. Okay, at pagining lilion niasad si Pari Detoy Mulihon. I'm watching. Niapod si Bimo ni Numa. Brad debank na ang babay sa Revelation 12 nagiingon na simbahan o Israel. Unsa pa man ang sayop ninyo na tinudloan kay in-bank na sad nako. Okay. Sopak siya sa pinadayag 12 iyang gisabot og literal nga ang babay simbahan daw na mo na ilang pagsabot. Mao man ay pagtudlo god sa sayop nga magtutudlo. Unya gituhuan nila nga ang sayop nga magtutudlo nagtudlo sa tinuod. Ug kanang giingon ka nga debunk na unsa pa man ang sayop ninyo nga pagtudlo, wala mi gitudlo dinhi sa kahanginan nini atong programa Pulos Husto. Kay ang pulong sa Dios nagtudlo diha sa kamatuoran. Mahingag kag unsay sayop pa ninyong pagtudlo, wa mi gitudlo nga sayop, pulos husto. Aron ka nga makasiguro, ala sige, susiha kuno ang amo diring gitudlo og sayop ba. Okay, niya sa dato nakita si May Molina Gicole. Good evening, watching from Hell, Saudi Arabia. So good evening Sister May. Salamat sa imong pagsunod sa ato nga tulumanon no diha sa Hell, Saudi Arabia. Okay, ato ni lantawon makadiyot ang mga kahigalaan nato nga nakig-uban, nahipuno nga nagtan-aw karon. Okay, ato ning tan-awon niya si Brother John Michael Cinco, Sujan Hista Abalye, Jerry Nailon, niya po si Rosalyn Mainit. Anya ato pong nakita si Ma'am Nisabel Villaganas ni Cesario, si Kiana Faith Itang, Edwin Notarte, si Jaja Aligado Nolia. Yan ay isa po nga di takabasa ani kay masaning pagkasulata. Anya niya po si Basilio Notarion Jr. Okay. Arita sa Pikas sa mga nag-like. Okay. Atong nakita si May Molina Giculi, si Jebne Jeris Malati, kon Guande, niya po tata likay-likay sanglitan. Ato pong nakita si Abdel Repolio o si Jeffrey Joseph Bistora Nubabos. Okay, ato tahigalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Yun sa to paghanay niya Brother John yung pangutana. Okay, mao ni ang iyahang konporma sa iyahang pangutana Brother Libe, no? Maayong gabi sa inyo diha sa Radio Pastor. Kamo dako kaayo mo og pagsalig anang kasulatan tinuod gyud nga maluwas
makaluwas na sa inyo para namo dako among pagtuo nga maluwas mi sa mga santos kay sila mga maluluyon. Si Bibot ni sa Kagnukot. Okay, salamat kayo Brother Bibot, no? So, ang Bible higala wa na namo tuhoe nga manuluwas. Kay walaing manuluwas mao si Kristo. Ang Bible nagtudlo lang na nato kung unsay atong buhaton aron ta maluwas. Mga information man na sa Biblia. Mao na nga ang Biblia di na may atong manuluwas, si Kristo ang manluluwas nato. Ang Bible nagtudlo nato na kung kinsa ang atong manluluwas. Nagtudlo na kung unsay atong buhaton aron ta maluwas. Apan ang manluluwas mao si Kristo, mga higala. Anya karon naghisgot ka man mahitungod sa mga santos nga dako kay kag pagsalig nga kanang mga santos nga gituoan ninyo maoy makaluwas. Oh. So mao sunay gituoan gud sa ubang pundok kanang mga santos, mga balaan mana nga tao sa Ginoo. Napoy mga nagahimong santos kun hayron, pero ang nagdeklarar, ang naghimong santos ang simbahan ra. Pero sa Biblia ang gitawag og santos higala kadtong mga tao nga mituman sa sugo sa Dios. Sa Pinadayag 14 versikulo 12, ani-ani ini ang agda alang sa mga pagkamainantuson sa mga balaan. Kay sa English, sense man ang gibutang sa English, kanang santos. Ani-ani ni ang agda sa pagkamainantuson sa mga santos. Sila nga nanagbantay sa mga sugo sa Dios og sa tinuhoan ni Hesus. Ang mga santos dahil nagbantay na sa mga sugo sa Dios. So bisan kinsa nato nga magtuman sa sugo sa Ginoo, ang Dios ra mo'y mo deklarar nimo og nako santos, mga higala. Dili kay ang simbahan maoy mo deklarar nga ilhon nga santos kanang tawhana. Aniya karon kay matod pa dako siyang pagsalig sa mga santos kay gituoan man gud nila nga maunay ilang manlalaban ngadto sa langit. Manlalaban ngadto sa Dios. Pero og imong tan-awon ang Biblia higala, sumala sa atong mabasa sa unang Juan 2 versikulo 1. Nag-ingon din atong mabasa, mga anak, ako nagasulat kaninyo nining mga butanga aron kamo dili magmakasala. Apan kung may makasala man gayod, aduna pa kita karoy atong manlalaban nga mga tubang sa amahan, mao si Kristo Jesus. Kinsa ang manlalaban higala? Wa may lain. Wa maingon ka na mga santos na simbahan. Ang atong manlalaban karon nga mga tubang ngadto sa amahan, mao si Ginoong Hesukristo. Mao'y attorney, pero gipatuo sa simbahan kanang mga santos daw nila manlalaban kuno na ngadto sa Dios. Pero ang Biblia ang gitudlo nga manlalaban mao si Kristo nga mga tubang ngadto sa iyang amahan. Di dunay pagka-opposite, no? Opposite sa gitudlo sa Biblia. Karon kinsa may atong simbahon? Kay nagsimba man pud sila ana. Kinsa may atong simbahon? Okay bang musimba ta ang mga santos? Sa Pinadayag 14 versikulo 6 ug 7, mahigala. Nag-ingon ang atong mabasa, kahadluki ang Dios. Og kaniya, naghisgot ini nga kahadluki ang Dios. Og simbaha ninyo siya nga maoy nagbuhat
sa langit, sa yuta, o sa tinubdan sa mga tubig. Ang atong simbahon, matod pa ni San Juan sa sulat, ang Dios lang nga nagabuhat o ang Dios nga magbubuhat sa tanang mga butang. Sa ato pa ang atong simbahon, ang Dios nga magbubuhat. Dili kanang Dios nga binuhat og tao. Ang atong simbahon siya nga Dios. O yung unsaon ito pagsimba ang Dios nga magbubuhat mahigala. Sa Juan 4:24 ang mabasa diha, simbahon nato siya diha sa espiritu o sa kamaturan. Sa ito pa di makita na kay ato bangon nga makita nimo o nasupak na sa una o ikaduhang sugo sa Biblia. Karong pangutana, manluluwas ba na nato? Makaluwas ba na nato? May lain ba daing manluluwas nga gipadala nga nis kalibutan? Sa Mateo 1:21, sa diha nga si Jose nakahuna-huna nga iyang biyaan ang iyang pangasawunon kay ning buntis manggod nga wa niya kahilabti. Sa hilom iya untang biyaan ang iyang pangasawunon. Pero pinaagi sa damgo mitungha ang manulunda o gisultihan si Joseph. Unsa may gisulti? Sa atong mabasa sa bersikulo 21, Mateo 1:21, kung atong sugdon sa dinhi sa bersikulo 20, sugdon to sa 20, samtang ginahuna ni Jose ang iyang buhaton, nagpakita kaniya pinaagi sa damgo ang anghel sa Ginoo og miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria, kay nagburos siya pinaagi sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki og nganlan mo siyag Hesus, kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Kinsay muluwas sa katawhan mga higala sa Dios? Si Kristo. Mo'y hinungdan nga gipadala siyang nis kalibutan aron ta maluwas mga higala. So way laing manuluwas nato si Kristo, dili ang mga santos. Atong tanahon niya pagidugang mga higala sa Buhat 4 bersikulo 12, tan-aw nato ang gisulti sa Biblia. Gayon niya itong mabasa sa bersikulo 12. Wala nailain pa sa tibuok kalibutan nga makaluwas ka nato kundili si Hesus lamang. Pagkaklaro ana o niya asamang santos ana kung kaklaro ana pagkasulti, wala nailain pa sa tibuok na kalibutan nga makaluwas ka nato kundili si Hesus lamang. So nasayop na sadtaan na kung atong gituhuan kanang mga santos makaluwas nato. O niya unsam nang gisulti sa Biblia, asa may tuhuan nato? Ang Biblia nagsulti man, wala na ilain nga makaluwas ka nato dinhis kalibutan. Sa ato pa apil ng mga santos sayop taan na nga naman kay nga nagtuo man taan na. So kung nagtuo ta nga ang Biblia higala maoy nagtudlo nato sa kamatuoran. Kay sa 2 Timoteo 3:16 ang tibuok kasulatan mutudlo natos kamatuoran. Gitudloan lang tas kamatuoran karon nga wa nay laing makaluwas nato si Kristo. Sunod ingon ni may kapuslanan sa pagbadlong. So gibadlong lang tarong gabion na pinagis pulong ato nabasa nga sayop na ang pagtuo nga kanang mga santos makaluwas nato. Si Kristo ra ang manluluwas mga higala. Ang Biblia musaway nato, matupos ka ng Timoteo 3:6, mutudlo sa kamatuoran, mubadlong nato, musaway nato, gisaway lang ta higala, kay di gustong Ginoo nga magpadayon ta sayop natong mabinuhatan. Angay ganitang malipay ana nga gisaway tas Ginoo ra mahimot ang tarong atubangan niya. Okay, nag-ingon sa atong mabasa sa unang Juan 5:21, mga anak,
likayin ninyo ang pagsimbag Dios. So ano man tayo higala sa di pahingpit a puso na itong tulumanon ni aton temsong. Mga higala, magampo kita. Dalang pananog makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa tronos kita sa mga langit. Daghang salamat